Nga imong Ginoo manluwas. Kun imong dawaton ang kaso sa Dios, nga mao ang imong kinabuhing dayo. Naibano ka ba? Sa dayang imong pagdawat ni Ginoong Hesus nga imong Ginoo manluwas, ikaw gimatarong ka sa dugo ni Ginoong Hesus. Unya dili lang kay gimatarong ka kun dili ang tanan nimo mga sala. Ang tanang mansa sala sa imong kinabuhi, gihugasan sa dugo ni Ginoong Hesus, gibalaan ka sa Dios. Sa atong pagdayig para sa tanang mga buhi kaya kay Kristo, right? He is alive! I'm alive! You are alive! He is alive! We are alive in Him! So praise! So we sing this song with all our hearts! Hey! Yeah.
Christ who lives within me, Christ who lives within me. From beginning to the end, you deserve the glory, you deserve the glory. Oh, it's no longer I live, it's no longer I live, but Christ who lives within me, Christ who lives within me, yeah. From beginning to the end, you deserve the glory, you deserve the glory. Everybody, how are you tonight? God is a good God, and let us continue to study the Bible, the Word of God, because we understand that man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God.
And then adto ta sa part number 3 sa atong gisgutan, it's about you have unlimited potential, no? You have unlimited potential or capability nga gihatag sa Ginoo alang kanato. Og atong gisgutan tong daghang mga butang atong gisgutan about the 5 things the devil wants you to believe. Tong last night atong gisgutan kana adunay 5 ka butang gusto sa yawa nga ikaw patuhoon. Og number 1 nga paagi sa yawa is that God doesn't love or care about you. And let us remember ang verse sa Bible nga atong gibasa din sa Psalms 139, look at verse 16, giingon diha nga, "You saw me before I was born, and every day of my life was recorded in your book, and every moment was laid out before the single day had passed." So another verse sa Bible nga atong in Psalms 139 verse 3 to 5 sa New Living Translation, New King James Version, NCV, you see me when I travel, when I rest at home. You know everything I do. You know what I am going to say even before I say it, Lord. And then verse 5, you go before me and follow me, and you place your hand of blessing ang gibutang sa Ginoo dinhi kanato. Natasto nga ang Ginoo na sa naguna kanato, nasa tong likod. Mao na verse of the Bible ngayon din sa John chapter 10, look at verse 28 to 29, I give them eternal life, and they will never perish, and no one can snatch them away from me, for my Father has given them to me. He is more powerful than anyone else, and no one can snatch them from my Father's hand. Mao na ang mga verses sa Bible nga gusto nako nga ato nang mapamalandong nga kita gitagad sa Dios. Kita maigsuon gi ampingan ta sa Ginoo. So ang bakak sa yawa ato nang alkontrahan sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Hallelujah. Now ikaduha nga bakak sa yawa mao kining gitawag number 2, that you will never overcome the problems nga imong giatubang. Now, dunay duha ka verse sa Bible nga atong ibasa in 1 Corinthians chapter 15, look at verse 57, giingon diha, "But thanks be to God, he give us the victory over sin and death through our Lord Jesus Christ." Nga ang atong kadaogan man gud, no? Dili lang kay sala ang gibuntog ni Ginoong Hesus, kun dili bisan pang kamatayon. O nay giingon diha, "Thanks be to God that he give us victory over sin og sa kamatayon pinaagi sa atong Ginoong Hesus." Now another verse of Bible nga atong ibasa in 2 Corinthians chapter 2, look at verse 14. Giingon diha nga, "Thanks be to God who always lead us as captives in Christ's victory parade. God uses to spread his knowledge everywhere like a sweet smelling perfume." Now let's go to number 3. Ang ikatulo nga bakak sa yawa, that God cannot use me because I have failed him too many times. Nga dunay limitasyon lagi mo na nga, pero unsay saad sa Ginoo dinhi sa John, 1 John 1:9, that "but if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us, and because we can trust God to do what is right, and he will cleanse us from all the wrongs we have done." Kuni atong isugid ang atong mga sala, o kini nga provision, kini nga saad sa Ginoo para nis mga believers. Bubta mga tanang kuni mo kapilata ng asayop sa dihang imong gidawat sa Ginoong Hesus nga imong Ginoo manuluwas. O niya wala kakuha adayon sa Ginoo paingon nga dos langit. O niya abot pa ka og napulo katuig, 20 katuig, 30 katuig, og pila pa katuigan, pero katong unang adlaw nga imong gidawat sa Ginoong Hesus kapila ka na sayop. Mao na ang provision sa Ginoo alang kanato, that "but if we confess our sins, he will forgive our sins because we can trust God to do what is right, and he will cleanse us from all the wrongs we have done. It's the blood of Jesus." Mabitaw na nga
Gingon din sa Luke chapter 22, look at verse 31 to 34, nga mingon ang Ginoo ngadto kang Simon, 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 Satan had asked to sift each of you like a wheat, o kini gitawag og trigo. Murag pigaon bitaw ang trigo para mo gawas ang gitawag nga iyang unod. But I have pleaded in prayer for you, Simon, that your faith should not fail. So when you have repented and turned to me again, strengthen your brothers. And Peter said, Lord, I am ready to go to prison with you, even to die with you. Look at verse 34. But Jesus said, Peter, let me tell you something. Before the rooster crows tomorrow morning, you will deny me 3 times that even know me. Hey, balo ka ba? Matoy gi saad ni Peter nga dili siya mubiya sa pag-alagad sa Ginoo. Now, nahibalo ka ba nga sa dihang iyang gidinay si Ginoong Isos? Kapilan siya gidinay, katulo. Pero ang advance kanunay, nahibalo ka ba ang nakanindot mo? Ang Ginoo advance kanunay sa pagpasidaan ka nato sa iyang pulong. Kanunay gid maguna ang Diyos. Dili gid na kanunay maulahi. Kanunay siya naguna sa pagpahinumdum ka nato sa kamatuoran sa pulong sa Diyos. Og miingon ang Ginoo, ibalo ka ba unsay giingon sa Ginoo ngadto kang Peter, giingon diha nga, but I have pleaded in prayer for you, Simon, that your faith should not fail. Now when you have repented, no, repented ha, when you have repented and turned to me again, strengthen your brothers. Now, doon ay tutulog kabutang at makita din. Number one, when you have repented, repentance, mo na akong giingon diha, ang repentance, ang paghinulsol, dili lang kay nagbasol ka. Dili kang tao nagbasol. Mo na mo connect ni siya sa John, 1 John 1:9, that if we confess our sins, God is, He will forgive our sins because we can trust God to do what is right and to cleanse us from all wrongs we have done. Now, that your faith should not fail, but you repented, turn to me again. Now, kung ikaw maghinulsol, o niya sa diyang ipasaylo na pagkas Ginoo, unsay giingon ang Ginoo sa pag-usab, and turn to me again. So, mubalik na po ka pag-usab sa imong relasyon diha ni Ginoong Hesus. Meaning, imo na pong buhaton, imo na pong higugmaon ng Ginoo sa tibok ni mong kasing-kasing, tibok ni mong kalag, o tibok ni mong unahona. First thing first na put imong paghigugma ngadto sa Dios. And then dili lang kay di akutom. Human ka naghinulsol, human ka nibalik sa Ginoo, unsa ikatulo? And strengthen your brothers. So ang ministry na agihapon, meaning sa kining gitawag mali ng atake sa yawa o bakak sa yawa, that God cannot use you when because you have failed Him for many times. Now, another ikaupat na tungbutang atong gisgutan, mao kining that others will succeed and I won't. Ang baka kusab sa yawa mao, nga ang uban ni uswag pero ikaw dili. Pero nahibalo ka ba kung sa'y gingon sa versikulo ang atong ibasa, din is Jeremiah chapter 29, verse number 11, to 14, gingon na, for I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good, not for disaster, to give you a future and a hope. In those days when you pray, I will listen. If you look for me wholeheartedly, you will find me. And I will be found by you, says the Lord. And I will end your captivity and restore your fortunes. And I will gather you out the nation where I sent you, and will bring you home again to your own land. Hebalo ka ba? Sa atong sitwasyon karon nga nahimutang binihag o bilanggo ta sa kagalingon na itong balay, limitador ang atong paglihok-lihok, di ka pwede nga maglakaw, nga mura o magsurisuroy, di ba? Tungod kay doon na tayo quarantine pass, kung wala kay schedule ng mulakaw, asirado ang atong one, lockdown ta sa atong lugar, sa atong balay, sa atong syudad, o sa atong nasod. Pero nahibalo ka ba ang plano sa Ginoo mao ni? Ang giingon si Ginoo, for I know the plans I have for you, says the Lord. Plano sa Ginoo maayo. Gawas ka maayo ang plano sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo nga kitang tanan mo uswag.
Now, lahi-lahi man og kauswagan, di man ta pareha. Pero gusto na kong inyong masabtan nga kabubuton sa Ginoo nga ikaw mauswag. Dili man tanan tao siguro nga mapareha ni Henry C. No? No. Dili na mo'y buti pasabot. Bisan farmer ka lang, bisag mananagat ka lang, bisan og magtutudlo ka lang, unsa man ang imong trabaho, pero ikaw nag-uswag. Dili tong unang adlaw nga maurag gihapon. Tung nahibalo ka ba ang plano sa Ginoo sa tong kinabuhi, matuman lang na siya kung ikaw mutawag og magampo ngadto kaniya. Ang saad sa Ginoo maayo. Pero kung dili ka magampo, na look at verse 14. Look at verse number 12. In those days when you pray, I will listen. If you look for me wholeheartedly, you will find me. And I will be found by you, says the Lord, and I will end your captivity and restore your fortunes, and I will gather you up the nation where I sent you and bring you home again to your own land. So ibalik sa Ginoo maigsoon ang mga butang nga nawala kanato. Nahibalo ka ba kabubuton sa Dios nga ikaw mo uswag? Di ba dunay pay lain nga bersikulo sa Bible nga ingon nga siya na pobre para ikaw, para kitang tanan madato maigsoon. Unya ang giingon po sa John chapter 10, look at verse number 10 sa last portion giingon diha nga ang yawa miyani aron sa pagpatay, paglaglag o pagpangawat. Pero si Ginoong Jesus mayingon, I come that you might have life. You might have life and have it more abundantly. Hallelujah. Abundansya ang panalangin sa Diyos. Kabubuton sa Ginoo. Unsa man ang imong status, imong trabaho. Unsa may ang status, imong negosyo. Unsa man ang sitwasyon sa imong kinabuhi. Kabubuton sa Ginoo nga ikaw muuswag. Kay mauna ang maayong plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, maigson. Now, another verse of the Bible nga atong gibasa in Book of Isaiah chapter 1, look at verse 19, that if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Now, in the Book of Deuteronomy chapter 8, look at verse 18 sa New Century Version, gingon, but remember the Lord your God, for it is He who gives you the power, to become rich, keeping the agreement He promised to your ancestor at it is today. Naibalo ka ba? Unsay sad si Ginoo ngadto kang Abraham. Ang sad si Ginoo ngadto kang Abraham, in blessing I will bless thee, in will multiply thee. Naibalo ka ba ngano nga gisaran sa Ginoo si Abraham? Tungod sa iyang pagtuo sa Dios, o tungod sa iyang pagsugot sa Ginoo. Naibalo ka ba? Ang sikreto sa kinabuhi nga kita maigsoon panalanginan pag-ay sa Ginoo. Una, nga kinahanglan doon na tayo dakong pagsalig o pagtuo sa Diyos. Ikaduha, kinahanglan nga imong sugtun ang Ginoo. Kinahanglan, mabutan na ingon ko ninyo, dumiagi na itong lockdown di busa lala hour, nga dinhi sa dapit sa humility, dinhi ka makadungog o tingog sa Diyos. Dinhi ang panalangin sa Ginoo. Una, doon ay daghang mga tao nga wala nag-uswag, doon ay daghang mga tao bisan sa ano paningkamot. Tungod kay ang problema, naibalo ka ba ang problema dili government? Naibalo ka ba ang problema dili ang ilang gitrabahoan? Naibalo ka ba dili nila problema ang ilang simbahan? Dili nila problema ang ilang pastor? Naibalo ko sa ilang problema ang ilang sarili, ang ilang characteristic, ang ilang attitude. Now, kung tanaw na mo si Ginoong Jesus, perfecto nga Diyos, di ba? Perpekto siya. Siya maoy dun ang iyang mga disciples, nga 12 disciples under niya. Pero ngano man nga si Judas nakapun man og pagpangawat og kwarta og pagpanikas. Kun imong tanaon, perpekto nang Ginoo na the best nga Ginoo mo ang ilang pangulo. Pero nahibalo ka unsay problema ni Judas? Dili problema ni Judas si Ginoong Isos. Naibalo ko ang iyang problema, ang iyang sarili. Ang atong sarili mo ay problema. Muna, ang buto kong ipasabot niyo masabdan mao, that if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. And then in Deuteronomy chapter 8 verse 18, remember the Lord your God. It is He who gives you the power to become rich.
keeping the agreement he promised to your ancestor at easy today. Muna akong ingon, nga kabubuton sa Dios nga ikaw mauswag, kabubuton sa Ginoo nga maay kaglawas, kabubuton sa Ginoo nga malipayon ka, kabubuton sa Ginoo nga magpuyo ka, maigsoon nga malinawon ug malipayon. Hallelujah. Ug mo na ninyong kuninyo ang sikreto nga gitudlo sa Biblia aron madawat nato kining mga gisaad sa Ginoo, maura gyud ang pagtuo. Pagtuo nimo sa Dios, liguna ang imong pagtuo. Pakan-a ang imong pagtuo pinaagi sa pulong sa Dios. Unya tumana og unsay giingon sa pulong sa Ginoo. And then unsa may giingon sa Bible? Sa bersikulong atong gibasa sa Philippians chapter 2, look at verse number 5 nga let this mind be in you which was also in Christ Jesus, nga siya Dios pero iyang gi-give up ang gitawag ng divine privileges. He took the humble position as slave. Ug tungod kay iyang gipaubos ang iyang kaugalingon, sayon niya ang pagtuman sa gisugo sa iyang amahan. Nahibalo ka ba nganong lisod ta musugot, lisod ta maigsoon nga musugot sa kinigitawag sa atong mga agalon og amo og unsa pa diha og bisan pa sa Ginoo? Nahibalo ka ba ang problema tungod kay wala na to gisulob ang espiritu sa pagkamapainubsanon? Now, let's go to number 5 nga atong gisgutan nga bakak sayawa. Number 5 is that I will never be healed of my sickness. Nga ang bakak sayawa mao nga dili ka maayo sa tanan nimong sakit ug balatian. And let us remember that healing and deliverance belongs to us. Why? Because according to the book of Isaiah chapter 53, look at verse 4 to 5, but he took our suffering on him and felt our pain for us. We saw his suffering and thought that God was punishing him. Look at verse 5. But he was wounded for the wrong we did, and he was crushed by for the evil we did. The punishment which made us well was given to him, and we are healed because of his wounds. And by the stripes of Jesus, we are healed. Napabilaw pag-ayon. Wala. Nahibalo ka ba? Wala pa na tao. 2,000 years ago, wala pa gani maigsoon na, wala pa gani nagpakamatay si Ginoong Jesus. Propesiya pa rin ng daan na naiprovision ng Ginoo nga pinaagi sa iyang mga labod, pinaagi sa iyang mga samad, pinaagi sa iyang hamili ng dugo. Kita na ayo na. Kanusa kita na ayo? Dugay na, dawata ang kayuhan. Muna, bakak sa yawa, kana maingon ka, maingon ang yawa, nga dili ka maayo sa imong sakit. No. Ayaw tuo sa yawa, tuo sa pulong sa Dios. Bawa na bitoy nung dan, nga, don't just study your sickness. Study your healer. Ang uban mong guna to, sige tagtuon sa mga klase-klase mga sakit, mga complication, katong mga uban pang mga klase-klase nga mga bakterya. O niya, okay naman tayo nahibalo ta na, pero tunay po ninyo mag-zon ang atong mananambal nga mao si Ginoong Hesus. Hallelujah. Nahibalo ka bagun sa gingon din sa Mark chapter 16, look at verse 17 to 18. Sa New King James Version na gingon, and these signs will follow those who believe. In my name, they will cast out demons. Now, una, kining mga ilhanan kuno, mununots, muuban. Ang ilhanan mo ipikto sa mga tao nga nagtuo. Una, nagtuo ta. Sa iyang kunong ngalan, they will cast out demons. Ang ngalan nga makapagawas sa yawa, ang ngalan nga makapaayo sa atong sakit o balatian, ang ngalan nga makaluwas na to, paingon nga dos ginharian sa Dios, ang ngalan nga maoy naglimpyo o makapasaylo sa tanan na itong mga kadautan, ang ngalan ni Ginoong Isos. Nahibalo ka ba ngala? Nga no? Tungod kay ang ngalan manggod ni Ginoong Isos, ang buti pasabot diha manluluwas. Ang Christ meaning anointed one. Now, in my name, they will cast out demons. They will cast out sa ngalan lang ni Ginoong Isos, ang demonyo, ang tanang mga demons, dili namang stands against God. And then, they will speak with new tongues. They will take up serpents. Now, dili po tipasabot nga marag, hikapon na natong mabitin. Now, kining serpents may zone, guban pa mga puros ni atake sa yawa.
And then they will take up serpents. If they drink any deadly, it will not by no means hurt them. And they will lay hands on the sick and they will recover. Thank you, Jesus. Kung ikaw giayo sa Diyos, pamilya pa kayo ha, ang mga ilhanan mununot. Manaan ni mo, ang ilhanan mununot sa mga taong nagtuo sa ngalan ni Ginoong Jesus, ang tanang mga demonyo, tanang mga sakit o balatian, imong pandungan sila, imong kamot o sila mga ayo. Pamilya, ikaw giayo sa Diyos. O niya, kung doon na po yung mga tao nga imong ampuan, pinaagi sa ngalan ni Jesus, tungod ka ikaw nagatuo ni Ginoong Jesus, tungod ka ikaw nagatuo sa Biblia, tungod ikaw nagatuo sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo, ang ingon din sa Bible, and they will lay hands on the sick and they will recover. Kinsa nag-ayo? Dili kita. Ang nag-ayo ba ang Ginoo? Gigamit lang sa Ginoo ang imong kamot. Gigamit lang sa Ginoo ang imong pagtuo. Gigamit lang sa Ginoo maigsoon ang imong kinabuhi. Naibalo ka ba? Gamiton sa Ginoo pag-ayo ang mga taong matinuhoon sa pulong sa Dios. Pero kato mga tao nga nagduha-duha, kato mga tao nga kanang purus na nagduda sila sa pulong sa Ginoo, dili sila gamiton. Nainom-nom ka ato na pulo ka mang espiya nga gipadala ni Moses ngadto sa dito sa gitawag nga pagkungkid nila sa Jericho. Ito sa promised land nga mong gihatag sa Ginoo ngadto kanila. Pag gipadala niya ang napulo ka espiya, mura bag ilang gitanaw dito kung sa kakuan, napulo ka espiya, dosi ka to ka espiya ang gipadala. And then, ang napulo, ang ilang gidala, ang ilang gihatag report, purus dautan. Ningon sila tinood na nga niusog pag-ayo ka ng lugara. Tambok kayo ang mga prutas dito, ang mga ubas. Pero mag-unsa man ta nga ang ilang mga sundalo dito, mga dagko man. Unya kita murag lang tag-apan-apan. Pero bag ilang gikumpara ilang kaugalingon. Muna pagkahibalo sa ubang mga sundalo, pagkahibalo sa ubang mga tao, nagkurog sila sa kahadlok tungod sa daotan nga balita nga ilang gisulti. Na look at Joshua and Caleb. Nahibalo ka ba? Mingon silang tinood na nga mauna ang dagko kay ilang mga sundalo, higanti ang ilang mga sundalo, tampok kayo ang lang syudad, pero we will go and possess the land. Tungod kay mauna gisaad sa Ginoo. Nahibalo ka ba? Now, katong napulo kay espiya, diha nga versikulo maigson sa ikaduha, next chapter adto sa Bible, delete na nimo sila mabasa. Tungod kay wala na naputol na ang ilang gitawag nga kasaysayan. Ngano? Nahibalo ka ba? Tungod sa wala sila'y pagtuo sa Dios. Kung gusto ta gamiton sa Ginoo, kung gusto ta maigson makakita og makatingalahang butang, kinahanglan ang ingon diha, they will lay hands on the sick and they will recover. Why? Because the signs will follow those who believe. Hallelujah. In my name, they will cast out demons and they will speak with new. Now, let's go to part 3 sa atong lesson karong gabi una. How does God see your potential? Giyon sa kapagtanaw sa Ginoo ang pananawon sa Ginoo sa imong capability, sa imong kakayahan. Number 1, God's power in you is invisible and undeniable greatness. That's number 1. Nga ang gahom sa Ginoo nga naa nimo is invisible, dili makita. Gawas nga dili makita is undeniable greatness, dili nimo na ma-deny. Mao bitaw miingon ang Ginoo ngadto kang Gibeon nga go the strength you have. Nganong miingon ang manulunda? Nganong miingon ang Ginoo ngadto kang Gibeon, go with the strength you have. Pero niingon siya, Lord, I am the weakest. Sa tanan namong tribo sa Manasi, ang among tribo maoy pinakaubos, unya ako maupoy pinaka luya na tao. Pero nahibalo ka ba, mingon ang Ginoo, go! Imo atake ka sa kusog na naa kanimo. Nahibalo ka ba nga no? Tungod kay ang Ginoo nahibalo sa kapasidad nga iyang gihatag din ka na to. Hallelujah. So, how does God see your potential? Number 1, God's power in you
is invisible and the undeniable greatness. Why? Because in 2 Corinthians chapter 6, look at verse 6 to verse number 7. God once said, let there be light, let the light shine of darkness. This is the same God who made his light shine in our hearts by letting us know that the glory of God that is in the face of Jesus Christ. Now look at verse 7. We have this treasure. We have this ability. We have this treasure, ability, or power from God. But we are like a clay jars that hold the treasure. This shows that that the great power is from God, not from us. Nandun mo magkaon si Buti. Nga, bisan tuod o kita may zoon kini nga, yuta lang ta. Yuta lang ta. Sa yuta man ang tao, nahibalo ka bag nga no? Pero doon na tayo gitawag may zoon nga giingon diha, we have this treasure, we have this power, we have this wisdom that comes from God. That we are like a clay jars that hold the treasures. Ang atong gigunitan maigsoon, unsa may gigunitan nato, mao nang kapasidad sa Dios, mao nang gahom sa Ginoo. Di ba atong giskutan kagahapon nga ang sekreto that Christ that is in you, ang sekreto mao nga si Ginoo ang Jesus nagpuyo dinhi kanato. But we are like a clay jars that hold the treasure. This shows that the great power is from God. Great power from God, not from us. Pero kita gitagaan ta sa Ginoo. Naka nato ang gahom maigsoon. Muna, how does God see your potential? Remember that God's power in you is invisible and undeniable greatness. Now, let's go to number two. God knows you inwardly and give you an assignment before you were born. Nahibalo ang Ginoo sa imong kinasuluran o gitagaan ka ng assignment. Ano siya assignment na to? Trabaho sa Dios. Iba na yung kunin nyo tumiaging devotional hour na to nga ang Ginoo usa ka Ginoo nga pinakadako nga negosyo sa Dios karon is soul winning. Mao na nga gitawag ta sa Dios nga moapil ta sa negosyo sa Ginoo sa pagpangabig ug kalag. God knows you inwardly and give you an assignment before you were born. Why? Now in Jeremiah chapter 1 look at verse number 5. Before I made you in your mother's womb. So wala po ka na, wala pa kuno kita maigsoon gihimong sa Ginoo, gihimong sa Dios. Before I made you in your mother's womb, I chose you. Before you were born, I set you apart for special work. Now, special work and appointed you as a prophet to the nation. Gusto na kong ato ning makuha pag-ayo. Tungod kay sa wala pa ta matao maigson, wala pa ta gilalang o wala pa ta gibuntis sa imong inahan o sa atong maginikanan sa atong inahan, wala pa kalibutan nga nahimo, wala pa langit, wala pa yuta, wala pa ning mga butanga maigson atong makita. Before I made you in my mother's womb, I chose you. Gipili na kandaan sa Ginoo. Dunay gingon sa Bible, I have called you by your name. Gitawag ka sa Ginoo. Now, before you were born, I set you apart for special work. Dili ordinary work. Napaminaw pagayo. Dili ordinary work. Ang atong pagasong leader, kana mag-ampo ta sa mga gipang-ampuan na itong mga masakiton, dili na ordinary work. When you give your tithes and offering, dili na ordinary work. When you visit maigsoon sa uban at mga brothers and sisters, when you preach the gospel, hallelujah, when you encourage one with another, thank you Jesus, when you support one with another, dili na ordinary work maigsoon. Usa na ka special work nga iyaha na sa Dios, hallelujah. Siya may nagpili kanimo. Mao na nga bisan unsa atong buluhaton nasa church. Janitor ka man o kining gitawag greeters ka man o kining gitawag nga unsa man ang imong gitawag na ministry sa church, dili na ordinary, usa na ka special work because God has called you. God has chosen you. Dili ikaw mo'y nagpili sa Ginoo, siya mo'y nagpili nimo. Siya mo'y nagbutang nimo. Muna kung gibutang ka na, diha maigson, ayaw og sigig balhin-balhin. Ayaw og sigi og kining laeng
lain na po nga simbahan. Ang problema mag sa uban, kay diri nga simbahan mo, diri sila pag-abot og sunod bulan, sunod tuig, balhi na po. No. Pag-ampo mo sa Ginoo, kung asa magibutang sa Diyos, kung diri mo gibutang sa Ginoo, maayo. Thank you, Jesus. Mag-uban ta ng mga lagad sa Ginoo. Pero nahibalo mo nga dili mo diri gibutang, nabay dagang mga simbahan. Balhin mo. Aron mo maggamit sa Ginoo, maigsoon. Hallelujah. Ang buta kong ipasabot ng masabtan, gusto na ko mahibalo ka nga sa ministry mang God, sa church, wala na'y competition. No? Doon ay dagang mga simbahan diri sa Davao, pero kauban na taan na. Usara ang atong agalon, usara ang atong amo. Mao ang Diyos. Mao na. Lain-lahi punta og talent or ability. Doon ay uban kanila nga doon ay 5 kabok talents, 5 bags of gold, meaning abundance ang ilang dahan sila kaayog mga gitawag nga mga abilidad. Muna, paspas kaayo ang ilang gitawag nga pagsakaw, pag-uswag sa ilang church. Unya, doon ay uban nga 2 kabok talent. No? Muna, ang uban po usara, siguro pa nato din sa Artiaga marag usara tong talent. Pero gikan sa 5, ngatus duha, ngatus usa ka abilidad maigsun, maura na kay ang Ginoo naghatag. Hallelujah. Ang butok ipasabot yung masabdan. Nga, kung asa ka gibutan sa Diyos para mag-function ka, maggamit ka pag-ayo sa Ginoo. Dili ka maggamit sa pag-ayo sa Ginoo kung diri na pong asimbahan, pag sunod na pong tuwik at tunod pong kadito, tungod kay murag naigo ka sa wali. Doon ay nibadlong ni mo murag natandog ang imong pride. Muna, kung matandog na ganito na itong pride, muna nga hinumdumi, diri nga sa side, ang pride mga God, maunay inahan sa tanang sala, maigzon. Di ka panalanginan sa Ginoo ana. Muna nga, kung matandog na itong pride, dili na tamo, di ta magpakurin, muna mabalhin na punta taglain nga lugar. No. Walay simbahan na perpekto. Walay pastor na perpekto. Walay music team na perpekto. That's why we need each other to encourage one with another aron ta maggamit pag-ay sa Ginoo. So tiyanta ka usan ako ko testimonyo. Mao. Sa diyan kong gidawat si Ginoong Hesus nga kong Ginoog manuluwas. Niadtong mga 1970s sa dugay-dugay na gigdi panahon. Nahibalo ka ba? Wa gi kumuagi og kuan kining balhin o bisan asa mo simba. Dero sa time nga naka-appeal kong simba sa Foursquare nga diha sa Mount Apo tungod kay do naman to sila'y salida nga gitawag nga Burning Hell. Murag bag-o pra man tong mga dugay na kahit nung ana murag didto pud may wag pagani mahuman ibalik kong simba sa Legazpi pa man sa una. Munang hangtod niadtong tuiga og hangtod karon. Wala ko makaagi. Bisag young people pa ko dati, young people, unya nahian ko diri sa church. Wala ko makaagi, maigsun, bisan asa mo simba. Muna naman kaingon kong I love this church, Faith Tabernacle Church. Hallelujah. Muna nga, ingana po dun ta, no? Kay, asa ka, kung ikaw gibutang sa Ginoo ng simbahan, ha? Pagpagamit siya, ay pagbalhin-balhin, no? Na may daghang mga simbahan na ginidaghang klase-klase mga simbahan, pero mauna nga asa kagibutang sa Diyos. Because God knows you inwardly and give you an assignment before you were born. Because before I made you in your mother's womb, I choose you. Before you were born, I set you apart for a special work. Now, ang pangutana na ko karin mo karong gabi mo, imo bang gibuhat ang gipabuhat sa Ginoo, a special work? Ang pagwali, special work di. Ang pag-ampo, maigzoon. Kamong tanan nga mga viewers, kamong tanan nga mga listeners, nga dunay mga pre-request o bang mga kaigzoonan na to di. Kung ninyo nang giampo, inyong gibuhat ang special work. Dili na ordinary work, maigzoon. Sa ministry sa church, tanan nga ministry sa church, usana ka gitawag, maigzoon, nga special na nga trabaho. Gipili ta sa Diyos. Nahibalo ka ba? It's our honor and privilege nga kita maigsuon gipili sa Ginoo. Nahibalo ka ba? Ako bitang tanaon o ako bitang punahonaon nga usa ka dakong pribilehiyo nga ako nagpastor. Dili na ko ni maigsuon kining gitawag nga katungod, no? Dili katungod. Gipili ka sa gitagaan ka sa Ginoo o gitawag nga kagahom.
labi na kun imong dawaton si Ginoong Hesus, ingon diha, but as me na sa him and give him power to become the sons of God. Hallelujah. So hinumdumi that God knows you inwardly and give you an assignment before you were born. Now, ikatulo. Now, you are not an accident to God. Dili ka biglaan o aksidenteng maigsoon nga ikaw nibutho lang, no? Nahibalo ka ba unsay gingon sa Psalms 139, look at verse 14. I praise you because you made me an amazing and wonderful way. What you have done is wonderful. I know this very well. Thank you, Jesus. Now, kung imong basahon unsay gingon ni Devin, salamat Ginoo nga imo kong gibuhat nga amazing, amazing person. Dili ka ordinary person. You're a amazing person. You're a wonderful person. Hallelujah. You are a unique person. You are priceless in the sight of God. Dili ka ordinaryo nga tao, special ka nga tao nga hinimo sa Ginoo. You are not an accident to God. Why? Bitungod kay ang Ginoo mo'y naghimo nimo. You were created in the likeness of God. Nahibalo ko, doon na pa'y lying verse sa Bible. Lagi na akong yun. Before the foundation of the world, doon na'y sa Bible. Before the foundation of the world, gipili ka ng daan sa Ginoo. Nahibalo na ang Ginoo nimo. Diba? Usa na kakatingalahan, wa pa'y kalibutan. Wala pa. Wala pa'y makita nimo magzon. Hallelujah. Now, ikaw pat magzon, how does God see your potential? Number one, God's power in you is invisible and undeniable greatness. Number two, God knows you inwardly and give you an assignment before you're born. Number three, you are not an accident. Now let's go to number four. Everything in you is known and treasured by the one who created you. Ang tanang mga butang nga naanin mo maigsong nahibaluan sa Ginoo ug kana maigsong gitipigan sa Ginoo nga maoy nagbuhat nimo. Nahibalo ka bag-unsay gingon sa Psalms 139, look at verse 15 sa New Century Version na gingon, you saw my bones being formed as I took shape in my mother's body when I was put together there. Hallelujah. Everything in you is known and treasured by the one who created you. Nahibalo ang Ginoo ug asa niya gibutang ang imong kasing-kasing. Nahibalo ang Ginoo pila ka bukbukog, ugat, tanang barti sa imong lawas megson. Nahibalo ang Ginoo. Nahibalo ba ka kung pila ka buhok lugas ang imong buhok? Wa sure ka hibalo. Pero ang Ginoo nahibalo. Ang tanan nga naani mo sa imong sulod o gawas, nahibaloan sa Ginoo. Nahibalo ka bag ngano tungod kay siya mo'y naghimo ninyo maigsun. Gawas niya na, treasured by the one who created you. Now, let's go to number five. Your weakness does not prevent God for using you. Mauna, ang pagtanaw sa Ginoo dinhi kanato, maigsun. How does God see your potential? Number five, your weakness does not prevent God from using you. Why? Because according to Psalms 139, look at verse 16. You saw my body as it was formed. All the days planned for me were written in your book before I was one day old. Sa to pagkana maigson, dili na makaprevent, dili na makapugong. Mabito na ingon ko ninyo. Kung imong tanawon sa Bible, gikan sa unang tao sa Bible, Noah. Paingon man maigsoon sa mga tao sa New Testament. Di ba doon na sila yung mga kapakyasan? Pero wala to nakapugong nga sila gamiton sa Diyos. Tungod kay doon ay provision ng Ginoo that if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us. Pero tungod sa grasya sa Ginoo, now, umabutan ingon ko ninyo, ang grasya ang gihatag sa Ginoo nato, dili na approval o lisensya maigsoon nga atong iabuso nga magpadayon ta sa pagpakasala, dili. Ang grasya sa Ginoo mo na magpugong nato, mo ni muhawid nato nga dili ta matumpawak ngadto sa pagpakasala.
Pero kung doon na tayo mga kamalian sa atong kaugalingon, dili na dili makapugong sa paggamit sa Ginoo sa atong kinabuhi. Your weakness does not prevent God from using you. Nahibalo ka ba nga ang tao doon ay weakness? Nahibalo ka ba nga no? Gikan na bagunta sa abog? No? Gikan ta sa abog, maigson. Ang manulunda gani, tanawang manulunda. Silang tanan, sila nakasala, sila sunod, sila kang Lucifer. Gihulog sila. Pero, doon natin weakness, but pugong sa paggamit sa Ginoo sa itong kinabuhi. Now, let's go to number 6, katapusan, para discoming ta, uglain, kapag tulunan, maigson. Ang ikaunong God say your puts. Number 6, your existence excites God. Ang imong pag-abot, ang imong pagkatao, ang imong pagtungha, maigsoon, nakalipay sa Diyos. Nag-excite sa Ginoo. Para bitong, kana bitong, naibata bitong matawa mo, nag-excited ka, nga imong asawa, ng anak na, ingon ni anak, Laos na hibalo kabag-unsay, giingon din, Psalms 139, look at verse 17. God, your thoughts are precious to me. If I could, they would be more than all then. When I wake up, I'm still. Why? Because priceless. You are precious in the ang imong pag-abot nining kalibutan. O ang imong pagdawat ni Ginoong dako ng kalipay sa Ginoo. Dili accident. O bito nang giingon din sa John chapter 15, verse na verse sa Bible nang giingon. You have not chosen me, but I have chosen you. An ordili na to. Dili kita. Nahimot ang Kristohano dili tungod kay atong nakaplagan ang Diyos. Nahimot ang Kristohano dili tungod kay ato ng kagustuhan, no? Anon, tungod kay ang Ginoo mo'y nakakaplag na to. Siya mo'y nangita na to. Unya sa dihang nakitaan ta niya, iyang giablihan ng atong hunahuna, ang Ginoo nagpadala og tao nga magwali buhi aron ka maluwas. Nahibalo ka ba ang gigato? Tigulang nga pastora. Gibasahan lang ko niya Bible nga ng blue color. Iya kong gisultihan may tungod ni Ginoo. Diha dayon awat si Ginoong Hesus nga kong Ginoo manluwas. Siya pastora kaniadto sa among lungsod sa Mambahaw, Camiguin Island. Karon nahimo na pugong pastor maigson. Di ko mahimong pastor kun dili patungod niya. Siguro do naman siguro lang tawo gamiton sa Ginoo. Pero siya mo'y gigamit sa Ginoo. Nahibalo ka ba asa na kong gidawat si Ginoong Hesus nga kong Ginoo manluwas? Diha maigson sa among tugkaran samtang niadto siya sa among balay. Wa na may musulod og balay pa, walang diha sa tugkaran. Diha sa among silong. Akong gidawat si Ginoong Hesus kay bag-o kong abot adto gikan sa Cagayan de Oro City. Matong panahon na nga dito ko na narbaho, ingon nga tigluto o katong akong giingon ninyo nga dito ko nagtrabaho sa Last Wish Bar and Restaurant sa Cagayan de Oro City. Ug akong gidawat si Ginoong Hesus nga akong Ginoo ug manluwas. Kinsay nagpili nimo? Dunay tao nga gamiton sa Ginoo. Di ba sa imong pagkakristohanon, kinsa kabubuton ba nimo nga moadto kag simbahan? Iyong gusto kong maluwas, gusto kong manghimong born again, gusto kong musimba ang simbahanan. Dunay tao nga gigamit sa Ginoo. Dunay tao nga nag-invite nimo, dunay tao nga nagwali nimo, dunay tao nga nagdala nimo, dunay tao nga nagpakaon nimo, dunay tao nga nagampo nimo. Tao mo gigamit sa Dios. Tungod kay nakaplagan ka sa Ginoo. Dili kita. Dili ang tao mo'y nakakaplag sa Dios. Kay kung ang tao nakaplag sa Ginoo, ang tao dili gusto man tagsala, di ba? Pero ang Ginoo mo'y nagtawag na to, ang Ginoo mo'y nagdala nimo. Ug nahibalo ka ba kinsay nagdala nimo ngadto ni Ginoong Hesus? Sumala sa mga verse sa Bible nga atong gibasa, ang atong langit nun nga amahan. Itugyan ta mo nang si Ginoong Hesus mingon nga ang mga tao nga imong gitugyan kanako, akong giampingan. Muna nga inigbalik ni Ginoong Hesus. Nahibalo ka ba, Paminaw? Inigbalik ni Ginoong Hesus. Kitang tanan maigsuon mga believers. Kitang tanan mga believers. Ang tanan mga magtutuo. Dili ning ang uban manggod, ang ilang simbahan mo, ang ilar ko nung simbahan may maluwas. Ang ilar ko nung simbahan nagtuman sa malaod, maura ko nung maluwas. Dili na, dako nang bakak maigsuon.
inigbalik ni Ginoong Hesus. Inang iyatang ipresentar ngadto sa inyong amahan. Dili maingon dito nga kini bilong ni sa Tabernacle Church at kini gikan ni sa kuhan. No, wala. Dili simbahan. Dili ka pangutano kung unsang simbahan na kagikan mo. Kung si Christ that is in you is the hope of glory, iyatang ipresentar ngadto sa amahan. Nga without spot or wrinkle or any such thing, but it should be holy. Why? Because of the grace of God, because of the power of God. Mauni ang pagtulunan nga itong naisgutan, may soon. Hinumdumi nga doon na kay kapasidad. Doon ay talents, ability, potential, gahom, treasure, nga gibutang sa Ginoo sa imong kinabuhi. Gamita na. Alang sa kahimayaan sa Diyos. Usbon ako sa pag-ingon nga ang ingon ni Captain Amer the other night nga among na paminawan with conversation ni Pastor Paul Chase ug sa iyang anak, ningon siya mao ni ang pinakamaayong panahon nga magmatinumanon ta nga mga lagad sa Ginoo. Naibalo ka bagngano tungod kay hapit na mobalik ang Ginoo. Anytime mobalik ng Ginoo, may gison ayo sayangi ang imong panahon. Kung ikaw nagduha-duha, kung ikaw ni undang sa pagalagad sa Ginoo, balik sa Dios. Ipagamit sa Ginoo ang imong kinabuhi, dili ka magmahay. Hallelujah. Nahibalo ka ba ang pinakamalipayong tao nga nagpuyo ning kalibutan, dili tong daghan og kwarta. Kay unsaon man imong daghang kwarta karon, di maka maka-travel. Unsaon man daghan imong kwarta, di pugo ka makaadtog samal. Kay bawal lagi. Naragid si pagkaon, manang daghan sa mga Kristohanon, daghan sa mga tao karon nanambok. Tungod sa lockdown, tungod sa gikaon. Pagulan sa kwarta, nahibalo ka ba? Ang pinakadako, may gison mao. Nga bahandi sa atong kinabuhi. Kanang imong kinabuhi, imong ipaggamit sa Diyos. Ang imong kinabuhi, ipaggamit sa Ginoo. Nga dunay kalag nga imong masultihan, madalas tilan sa Ginoo. Pag makaingon ang Ginoo, that well done, good and faithful servant. Enter thou into the joy of the Lord. Muna nga, kuniundang ka balik sa Diyos, ipagamit sa Ginoo ang imong kinabuhi. Hallelujah, samtang may panahon pa. Huwag ka mong tanan nga wala panigdawat ni Ginoong Hesus, magampo ko karon sa inyong pagdawat ni Ginoong Hesus ng inyong ginog manaluwas. Pwede ba inyong ibayaw ang inyong wala, inyong tuong kamot, sabat mo sa kong pagampo? Ang tanan mo yung Ginoong Hesus, dawaton ko ikaw nga akong Ginoo og manaluwas. Pasaylo ako Ginoo sa tanan akong mga sala nga akong gibuhat ug akong nabuhat sa imong tubangan. Hinloy ako, matarunga ako, hugasi ako Ginoo sa imong hamili nga dugo ug pinaagi sa akong baba akong isugin nga si Ginoong Hesus ang akong Ginoo ug manuluwas. Salamat Ginoo sa kaluwasan, salamat sa imong kamatayon, salamat sa imong pagabanhaw. Ug salamat nga ikaw mobalik pag-usab. Akong pag-ampo ug akong pagdawat kanimo nga akong Ginoo ug manuluwas. Salamat sa kapasayloan sa tanan akong mangkalapasan sa akong pagdawat kanimo ingon nga akong Ginoo ug manuluwas. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Karon mag-ampo ko maigson sa lesson o pagtulunan nga atong nakatunan sa pipila ka mga gabi'i o umawi makong pag-ampo sa Diyos nga inyo ning makuha, makita ninyo ang iyong kaugalingon. Kay hinundumi, you are what God says you are. Unsay pananaw si Ginoo, mao na ikaw. Ayaw ibasi ang imong kaugalingon unsay giingon sa ubang tawo, no? Ikaw na unsay giingon sa Ginoo, kung anak ka sa Ginoo, anak ka sa Diyos. Muna yung pag-ampo nga imo ning masabtan pag-ayo, makita nimo ang imong kaugalingon. Tanawa ang imong kaugalingon sa mas tinanawan sa Diyos. Ayaw ibasi ang pagbati nimo o pananaw sa imong kaugalingon unsay gisulti sa ubang mga tao. No? Nisulti lang na sila, wa sila kahibalo kung kinsa ka. Mauna nga, tun-i kanunay ang pulong sa Ginoo kay mauna ikaw. Mag-ampo ta sa Ginoo. Pwede ba ang inyong ibayin?
ayaw ang iyong wala og tuong kamot. Let's pray. Lord, nagampo po sa tanan ng mga viewers, mga listeners. Karong gabi, Ginoo, sa ngalan ni Ginoong Jesus, nga ilang makita ang ilang kakayahan, nga sila imong gipili, nga dunay bahandi or treasure, bulawan, wisdom, power, nga imong gilubong o imong gibutang sa ilang kinahiladman. Lahi sila sa uban tungod kay nahibalo ka Ginoo unsay mga butang nga imong gidiposito sa ilang kinabuhi. Ug nagampo ko nga ilan ang masabtan, makita nila ang ilang kaugalingon, ilang tan-aon ang ilang kaugalingon sama sa imong tinan-awan ngadto kanila. Ug nagampo ko sa ngalan ni Ginoong Hesus mo silang gamiton Ginoo ning katapusan ng mga adlaw. Ug nagampo ko nga silang tanan mo uswag. Ug nagampo ko nga silang tanan Ginoo makadawat og favor nga gikan kanimo sa tanang butang sa ilang kinabuhi. Ug nagampo ko nga ikaw magatabon kanila sa imong hamili nga dugo Ginoo. Ug ilang iaplikar ang kamatuoran sa ilang pulong. Kamatuoran sa imong pulong sa ilang kinabuhi Ginoo in Jesus name. Ausbon ako Ginoo nang i-pray nga makita nila ang bahandi, ang gahom, ang bulawan ug ang kusog nga naa sa ilang kinabuhi nga imong gibutang. Nga dili sila mga luya nga mga tao sama sa imong giingon nga dukan Gibeons. Go with the strength you have. You are a mighty hero. God is with you. God is with us. And Lord, I thank you tonight for answering our prayers. And Lord, help us to grow in your knowledge and your wisdom. And this is my prayer with thanksgiving. In Jesus' name. Amen. Now, ayaw mo kalimot mag-zone nga ang atong gitawag nga this coming Sunday, ang atong gitawag nga online service, alas 10 ang takna sa buntag. Muna mas maayo nga naana mo daan para dili mo malate sa atong praise and worship. And then, mas maayo po nga inyo nang i-share bitaw sa Facebook, sa uban ninyong mga friends, sa inyong mga higala, sa inyong mga parenti, aron sila makadungog sa pulong sa Diyos. Naibalo ka ba doon natin ang mga viewers sa lain-lain nga lugar? Doon natin mga viewers gikan sa Canada, doon tayo mga viewers mag-zone nga gikan sa Sweden, yeah? Doon tayo mga viewers nga gikan sa Japan, doon pa'y lain-lain nga mga lugar nga among nadawat mag-zone nga sila nakapaminaw. Ang labing maayo nga imo nang i-share diya sa atong sa atong PTAB Media para ang atong mga parenti, labi na sa inyong mga parenti, ang atong mga parenti, ang atong mga igala, nahibalo ka kaniadto, magwalita, yara kita sa Artiaga. Nya bisan unsa ka kusog sa atong wali, ara gid sulod simbahan. Pero salamat sa Ginoo nga dunay lockdown ang atong pagwali karon tibuok na maigzoon kuan. Sa Luzon, Visayas dunay tay daghang mga viewers sa Camiguin, dunay koy mga relatives sa Camiguin nga tigpaminawan. Dunay koy mga relatives usab dito sa Bohol og sa Butuan, uban pa mga sa Cebu, uban pa mga lugar nga wala na mahimo kaniadto. Karon nahimo na tungod kay lockdown lagi. Muna nga ang yawa na problema ay nahinoon. Pra, gibuhat sa yawa, maingon ini, pero gihimo sa Ginoo maayo. Muna nga ikaw, gamiton sa Ginoo, na i-share nimo ang atong gitawag nga lockdown devotional hour, labi na kining gitawag na itong online service this coming Sunday morning. Alas 10 ang takna. Ay mo kalate para makaapil ta sa pagsimba sa Ginoo. Andamang inyong kaugalingon kay kami dinhi musimba gihapon kamong sa inyong balay, mangandam gihapon ta dili na mag kanang adlawa, special day na para sa Ginoo, that for the Lord. Thank you for watching and God bless us all. Bye bye.